Kay mga kabaga, katong mga lalaki nga walay kapalit og bulak, nga walay kapalit chocolate, pero gustong muhatag sa ilang mga uyab karong adlaw, susdong sumuk mo sa kulbunan dong, daghang nanubo yung mga bulak-bulak dong. Iyon ang kuanon dong, iyon ang kutloon. Inyo nang kuano kwaon na ninyo, kutloon ninyo at inyo nang ibutang og kuano, palit na lang mo ga papel hapon ug saningan ana mga pula da. Tinin niyo ay butangin na ninyo kribo no, ihatay sa inyong uyab o mo na. Pwede na na siya kay di man puro importante nga imong ihatay sa ingang patid yung mahalang bulak. Hello everyone, welcome back or welcome to my channel. Hello mga kabaga! Welcome back to my YouTube channel. Karon guys, ang atong buhaton ug ang atong pag-istoryahan is about sa Valentine's Day o adlaw sa mga gugma. Kay karon guys, February 14, 2020, ang time kay alas 2:42. So ato istoryahan guys ang mga gugma. Kay karon adlaw sa mga gugma o kung nakakita nyo mo guys, akong sanina naggilak-gilak na ni mara na nagdisco o tanawa o kay Valentine's karon, so dapat magilak-gilak ta. Dayon ang handa nato sa Valentine's guys kay lagi di ta pwede mo gawas ug di po ta pwede maglaglaag ug mag-date no sa mga uyab ninyo diha kana mga shout out dahil sa mga dalagag ulitaw nga ay mo palabi karong date kay nay COVID di ta kumpiyansa o akong handa karon guys mga unta o saging nga tinunuan mo na tong kaunon karon kay nagluto kong sister-in-law timing nga mag-vlog ko so magkaon ko kay gigutom ko timing sad nga Valentine's karon nga mo ni mong handa saging bahalag saging basta labing o di ba mo na siya giingon. So karon guys ang akong ika-istorya sa Valentine's Day nindot kay paminawon kay ay adlaw sa mga gugma o di ba mga gugma kani mga gugma lami maning gugma sa primero pa kay sa mo tang mga dalaga ulitaw pa mo uyab pa mo kamo mga dalaga mga ulitaw diha pagpuol mo ug maayog panguyab pagpuon mo way panguyab hala panguyab mo way daghan kay nganuman pagkaminyo ninyo na mo laing makita nga dagway kundi ang dagway na lang yung asawa ug bana yag mata ninyo yung bana inyong makita yung asawa mo orang dagwaya pagtulog mo oray gihapon samtang kung ulta og dalaga pa mo pwede pa mo manguyab sa pila pagpuol mo oy hala bira banat ug panguyab mga dong mga inday kay kung magminyo na mo wa na solo na ninyo siya ra isa inyong makita tibok adlaw mao na. So karon kay ang ato ang kuan karon content kay magistorya man taani sa gugma. Bitaw kanang gugma bitaw ninyo mga ulitaw og dalaga no labi na jud ani mga dalagag ulitaw. Ang ilang mga gugma karon guys nag-uros-uros dayon pilit pas biko ng mga gugma karon. Lami pa pud sa kalamay ilang gugma karon pero pag kaminyo na ninyo kanang pilit sa biko lami pas kalamay mawa na ay. Kay siyempre na namoy anak dito sa inyong anak ninyo ipapilit yung mga gugma mga dito na ipalamian na ninyo yung mga anak kamo na din halos ano mong tamis yung mga banan no mo so mga unta og saging hala kainit pa yung saging bago pa yung luto muna lami kini kaunon siyempre magkaon ka hinayon dyan mo kaon ka ang nagsikpula kay mataang-tang mga tatok super mat jud kesta na dili ra ba jud no. So nagpagwapa ko kay lagi Valentine's karon pero bisag sa pagwapo man jud nagwapa. So pasagdain na lang na ninyo mga kabaga ha. Ika ini hagi. Basta pagkalami asa kuan sa saging mga kabaga. Lami kay siya sa tanang kay tinuan ba din butag gatas bitaw din. Mo na niya mo handa kay gabi manggod. Nagplano ko nga manglakaw ming upat mga unmi muna ko plano gabi unya kay di kapoy man ko di kapoy sa dakong bana so wa mi kadayon og date ming upat wa mi kadayon og panglaag di kadayon pamalit o unsa mo gustong kaunon pero mirese sad oy kay para pud makatipid na lang sad di na lang sad ta mag-effort with maayo aning Valentine's Day kay isa ra man pud sa kaadlaw ang importante gud ana nga imo ra gapon gipalay mo guguma niya di ba wala karon mga dalagag ulitaw ay dun mo kumpiyansa karong date o pag halok-halok mo dag chula dara kay o chupae mo dara kay magtakod inyang mga virus ba wa kabalo mo pataka mo halok bitaw niya
May COVID na dito inyong kahalo ko na impas. Nga, ano lang kas bala? Nga, untag saging. Untag saging. Nga, importante. Kaya, ang importante, ato man hinduman nga, karon daing adlaw, may kuan daing adlaw, daing sa mga gugma. Gugmang giatay. Pero oy, shout out niya sa mga nag-date karon, sa mga taga-bulak, sa mga taga-chocolate. Wow, nice, amazing, no? Kamo na, sana all. Naku, maingan niyo sana all. Katong nakakadawat, mga bulak, mga chocolate, mga teddy bear, o unsa pa da, mga balon nga naibutang I love you. Sige, kamo na, sana all, no? Pero katong wala, di, kaog saging, tagam. Pero kung ako manggoy papilion dito po mga kabaga, no? Kung bulak man gani po ihatag, ayun na. Pwede pagkaon na lang, mabusog pa ko, o di ba? Kung bulak, taga ako bulak sumbana, o di nalaya, o di laya, pa yung gugma na ko, o. Di ko mo pagkaon, di nabusog po daw ang gugma, o di ba? Ah, magod na, dapat pagkaon na lang, mag-chocolate ba, sweet, o, sweet, tamis pa na karon kay uyab pa man, kamong mga dalaga, panguyab jud mo karon mo din ako ingon sa inyo, panguyab jud mo karon og daghan kay way magbuot kay dalaga mo ulitaw, way magbuot og pila inyong uyabon kay ako bitaw sa una, dalaga pa ko magsige ko panguyab, daghanon na ko uyab. Bahalag bati kong naong di mo ko gwapa, pero naghapoy na ilad nako, o, naghapoy na uyab, o, na ilad gapon sa nanako kay di ko umampod sila. Kung uyab pud mi, o. Mo nang kanabuhaton niyo karon, sige panguyab mo bira tirada. Unay ko anyo, tao pa mo dalaga enjoy kay nya kaminyo ninyo, wala mo lay makitaan tibok adlaw, tibok gabi inyo nang bana, mor na usan naong na lang. Una lang na yung pirmi makita sa tibok adlaw mo nang kamo mga dalaga uta pagtagbaw mo eh. Hindi ba nga, nalakad dagang uyab. Uyab, bitaw na yung minyuan. Kanya kaminyo ninyo, di na mong basta-basta mangwag, di na mong basta-basta mangigat paglain. Kaya, sama na, kasal na. Nga na kay anak, o, alangan pang mangigat pa ka. Nga, wanay panahon, pag maminyo na ka, undang sa bigya na. O, pati man na, imong anak, imong bala mo, wala naman ako naon. Una diya mga kabaga nga, mintras nga, dalaga pa, ulitaw pa, magtagbaw ta. Kay para niya kaminyo nimo, di nakakanauna og pangabit, di nakakanauna og laag, nakakanauna og lakwatsa. Kay nabuhong naman ka sa dalaga pa ka. Pero ako sa dalaga ko, ako nabuhong ana, pero pag kaminyo na wala po ko nangita ana. Wala po ko nangita na maglaglaag ko, barkada ko, napay diri o. May ulo diri ning gimaw o marag ulos lubi, no? O dili na, hay mo dili. Hi mga kabaga. Unsay gikaw na. Unsay gikaw na ng bata, oy. Oh, so, hi po siya, oh. Tanawa mga kabaga, dining hi po siya. Ikaw, dong, pilay mong uyab ka ron, dong. Mo ni ako mga anak kabaga, mo ni akong, ang akong kuan, mo ni akong nakaplagan sa kong biga sa una. Oh, tanawa, oh. Mo ni ako mga anak ka ron, oh. Di, kung ako nagbiga sa una, oh, di, wako'y anak ko, ako namin niyo. Oh, kita mo ginani, oh. Kita mo ni pislat ilong nga bata, dire. Kita bug inchik na bata, o tanawa mo ni kinaplagan ako sa kong mga gugma. A few moments later. So karon mga kabaga, mura na akong ika-istorya ug mura po na akong ika-share sa inyo nga istorya. So, happy Valentine's na tong tanan, labi na jud sa atong mga pamilya, sa atong mga friends. Basta tanan, tibok kalibutan, happy Valentine's o adlaw karon sa paghinigugmaay. So thank God nga karon nga day, Valentine's Day nga naka-celebrate pa tag Valentine's Day, di ba? So muna guys, diri na nako i-end ang ato ang vlog, diri na nako humnon ang ato ang mga tabi sa atong mga chika karong adlaw sa gugma. So diri na nato humnon kay maragtaas na kaayo ang akong ginganga, taas na kastanan akong giyaw-yaw sa inyo, no. Maran ako alin nga saba, maran ako sikinsa aning kaning trabaho adin ni. Mo nang guys, akong magpasalamat kay ko ninyo tanan guys. So, thank you so much for watching guys, and don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget guys to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. So, muna guys, daghang kayong salamat sa inyong tanan ug labi na dito sa mga tinuod nga nagsuporta nako. Daghang kayong salamat sa inyo guys.
And God bless you all and stay happy and stay prayer and happy Valentine's everyone, everybody. And mga kabaga, happy Valentine's sa akong mga kabaga diha. So ana guys, mag-inata. Thank you so much everyone. Bye for now guys. See you on my next vlog. Bye-bye.